O karon ang adlaw sa tuang panagbag-o. Ikaw Titeng, undangin na imong sigarilyo. Ikaw pod Mayong, undangin na po na imong pagkapalainom. Kaya ako muundang na po kong sigarilyo ug inom. Pamay nalaman, kay mo may giingog go to the world and multiply. Kani atong organisasyon gitawag og Call to Nidokyo, Call to Doc. Maune ang atuhang balaang ulo. Dapat mo pakita mo guspito ane. Adi sir nato sugdan. Halok. Dili, chula. Ikaw Titeng, chula. Ug ako pod, mutila. Adi sir nato sugdan ning atuhang orasyon. Ato sang dagutan ning kandila. Ginahinay mo piyong pag-ampo. Ikaw pod. Sugdan na nato itong orasyon. Ipiyong na imong mata. Ikaw, mamigipit-kipat mo na imong mata. Orasyon, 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 orasyon sa mga letra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Tubag. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Orasyon, orasyon sa mga numero nga walay klaro. 1, 2, 3, 4, 5. Tubag. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mauna, dili ka magkakato na ng talag sa rakamo. Anay babirnin sa atong simba. Dahang kayong pasangin, dili ka kakato kung sa mga kalihukan ng orasyon hane. Otro, orasyon sa mga numerong walay klaro. 1, 2, 3, 4, 5. Tubag. 6, 7, 8, 9, 10. Kana. Otro sunod nga orasyon, 1 plus 1. Wala kabalo si 1. Sayop! To mo answer. Sunod, 2 plus 2. 4. Kana kalimot si Pedro. Sagad laman muna. Talag sa naman kumutong ha. Kane. Mao ni sunod natong buhaton. Mao ni siya lawas ni Turo. Kung sa inyo ito baga pagkano ninyo ane? Macho. Oh. Kano ninyo na mo ni simbolo nga membro na mo sa Call to Nidokyo, Call to Doc. Lawas si Turo. Macho. Lawas si Turo. Macho. Padayon ta sa tong orasyon. Tubag. Sunod nga orasyon. Bahay ni Kubo. Bahay Kubo. Kahit munti Ang halaman doon. ay sari-sari. Singkamas. At talong. Sigarilyas. At mani. Sitaw. Bataw. Pipino. Titsay. Talong. Kalabasa. Kalamunggay. Likway. Tanglad. Babadile. Fruit salad. Spaghetti. Buko pandan. Gulama. Maha. Mango plot. Butong. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Pag sino mahana, no, dili ni birthday. Gaampo may hanin sa mga kulto.